Wala na jud ni katiis, nagpambalay ra mi ni ambak. Kay remember ko pag bata na mo inaani mi kana igmata kay magpajama mo ambak din sa pool. Ali na ko. Ali. Hello guys, update. Unsa orasa mami? It's 1:15 and we've been awake since 11:45. Ay, nako jet lag. Si Michael kay walay tulog-tulog sa buntag pero hapon so good. Wala knockdown hantod gabi kadlawon. Ani gining kuan basta muulig Pilipinas kay 12-hour difference man good. Mami ay wide awake. Nangaon mi alas 12 sa kadlaw. So in a while ba onya kuan pag-abli sa kuan mag-SM kay kailangan may mamalit sa kanang mga botelya ni Mike kay og unsa pa mga sanina niya mga kinahanglanon aning gamatoy nya magpatupi sad si daddy kay piting taasan na sa kong buhok guys. Di ba Mike, ikaw said? Say hi, be say hi to everybody. Say hi everyone. Say hi everyone. Hi. Is that cutie over there? Look how cute, ano. 7, 8, 9, 10. Sige guys, mamahaw mi unya nya human sige kuyugan nagihapon mo namo sa among inadlaw-adlaw dinhi sa among bakasyon sa Pilipinas. Okay. So good morning guys. It's 4 a.m. Nagduwa na lang mi diri kay si Michael di na matog. Nasa siya mga duwaan pang beach man ni pero gana naman niya i-play. Yay! Good job! Yan di so una iya gibuhat sa OT nga ipanulod sa sudlanan. Good job! Clean up! Yay for mommy! Oh, do in! Yay! Clap hands for Michael! Yes! Good job! A few moments later. So guys, padung mi sa SM ron. Sleepy pa kayo si Ma. Kuya, wag mong sando-sando ning gamatuya eh. Kay init naman. Sige guys, see you in SM. Okay guys, so naghapit mi diri sa party bell, tinola, gimingaw na mi diri kaon. Yes. Sige pa kana. Okay. Sige. Yay, makakaon na jud ko balik diri. Let's go. So, makakaon na ko balik diri, guys. Oh my God! Got one gusto. Mo try takat. Ay, lato. Sige. Isa lang ka lato mo try lang ka. Si Mikey! Nagkapot sa party bell si Mikey! Wala siya? So, mo ni ang kanon nga mais man. Ano sa nipi? Isda nga, sinugba niya, lato, kinilaw, o sinugbang isda niya. Nag-wait pa misa ka ng sinugbang baboy o sa tinola. Oh my God, na mong tinuwa. Ikaw niyo po, ani. Okay, sa una, sige dyan ko gataon, ani. Si Freddy man mo ito ko, ani, butang mo. Ay, butang mo. Oh, crap, it's so hot. Sige, ano lang niya, napatay extra sabaw. Dig-in na, ay. Wow. Yay! Yay, Mikey! Nakaabot ang party bell among baby! Wow! So, nakakaon na ko balik dili kay sa una sige kaon kami paduha ni Frey karon na rin si Mike. Last one. Lamig kanya ng manugbang baboy o ginawa. Kaning lato. Masarap ba? Grabe nag-shoot kayo guys. Ang gipaputos sa mga pagkaon kay wala ko rot. Nagduha ko ka mais. Wala sa kong kaon. Si Michael wala ni eat. How's it, Dad?
Ay, sa luto. Si Bray, di man mo kaog seafood. Wala naman din po. Ako may grabe kayo ko kakuan. Grabe kayo ko kabusog and satisfied. So mo jud ning nakalami sa ilahang pagkaon guys kay kanang firewood jud ang ilang gigamit og luto. So padung nami. Careful dada. Mikey! Okay, 1, 2, 3, yay! Dira lang siya dada. Few inches later. Na si Michael sa SM City, Cebu. Pasulit mo dito. Excited. Excited kayo? Excited to see nila Edith. Mikey is in SM. Kita. Mikey is in SM. Nandito yung sa fresh air, kinagmanita di ang foot spa. Yan, nagapil-apil. Namay, ikaw sa foot spa sa ka? Kidaghag kubal. Maglakaw naman na nakatiniil. Okay. So, namin sa SM, kigitagaan siya sa early birthday gift sa iyang Uncle P. Nya, ang Nike nga kanang sandals kaya Tata Taxi. Say thank you. Okay, go. Pick up your hands. Are you happy? Say thank you, Tata and Toto. Bago na sud ko ano? Thank you. 2 hours later. Okay, Dad. Ay, naanami sa Minan Seafood. Manatug na si Mike. Hala. Tag. Okay, so naanami sa Minan. Let's go. Okay, guys. Magtanaw mi og seafood. Hala, na sila yung Wang Lao Tzu. Wow, seafood. Ano ni? Yeah, pila ka book ang isa ka kilo? 3? So naa sila live seafood diri guys. Oh, mga limango. Mga shrimps. Yeah, mango sago. Nagngit niya. Kasi niya yung ano doon dami kayo na. Hindi. Dip sa condense. SSB na. Una knockdown. Meanwhile, tomorrow. Hello guys! Today is a new day. Padong mi sa Simala. Father of the mamamot. Every time uli, give me hapit, give me. Simala o mamamot. Magkisimala. Awan yung bata. Gakapyap yun lagi. She's very unsafe. Di man ganahan mo lingkod. Kapyot. Okay, sige guys. Mami, how curious kasi may First time siya kita o ka ng mga taxi. Dapat may jeep? Mga motor. Dala ay mo ning jeep. Awa, kapyot pa. Kapyot pa, awa. Update niya, hapit mi og mang inasal. Asa ni Dad? Kaysa ano, Capital Car. Grabe ka daghang tao. Murag, going mi sa Simala, murag purge ang feeling. Makakuha lag table. Ya si Michael, kay dili jud mo duol na mo. Kay sigira siya ga daddy. Mawala tayo sa baw. Done. Okay, let's eat. Mana na mikaon. Kaning gamatoy. Nikaon siya palabok? Nikon siya. Nikaon. Nasuko siya kay nilakaw man si daddy. Nangihir, mga daddy, good. Okay, magawa ta halo-halo, Micah. Okay, na mong halo-halo, mga gagmay na kahugaw sa itong table. Hey! Yo, let him eat. Use your spoon, use your spoon! Ayan, diri. Yum! Basta ice cream kaon lagi. So, ano na ang panhalo-halo sa pan. Nagka-cute.
Yaman, nagkamahal sad. Okay. 10. So dapat siya na human sa iyang halo-halo, oh. Napay pa-take home. 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, padung namin si Mala, guys. We'll see you in Simala. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes. Yes. Few inches later. Nga nami sa Simala. Okay. Hi Mikey, you're at Simala. Second time. Kainit. Magpainit jud ang gamatitoy, oh. We're siya gapiti kay mo man iyang piti mag-ramp-ramp. Okay, drink water, ha? Drink water. Yay! Dali, drink sa water, drink water. Kalamig diri, oy. Water break. Mami. Water. Hello. Buyag. So, hapit namin kay sa Mama Mary. Mami, ay Michael and Daddy. Let's go to Mommy. Come on. Saan sa color yung magipang Green, gray, palette? white, o gold. Marag feeling, niya, guidance. Ano sa pa? Purity, O, success. Wala ko nag-whole candle. Kadi lang ko. yung gamatoy ay. Just look at mommy. Okay. So, na magsimala. Nakatog taon si Michael. Gikapoy. Kadung na may kang father kamamot sa car. na siya, no? Few inches later. Hi guys, naroon din ka dinner sa balay. Nag-order ni Mako manok. Muli ang ilang specialty, ang Bisaya manok o ang roast beef or kanang lechon baka. Nag-order mi og ngoyong kay lamian ko daw si Frey sa ilang ngoyong kay nakatilang mi before. Lami bitel lang And si ngoyong Mama bitaw. ganat siya sa anduhaw nga fish. Ako giningaw sa jugog sinubang nga fish. So mukha. Sige ka. Ikaw, Mike, unsay mo kanon? Ha? Mama. Mama Michael? Mama? Bagurang mata, guys. Mga na. Kuhan, galimungawan pa. Ha, Mike? Clap, daddy. Wala, way, kuhan. Sige, mag-aanta. Meanwhile, tomorrow. Okay guys, so ang agenda for today is Ocean Park! Yay! Si Michael, pa na vitamin D. Lagi na pa man nun kay 10 man ko to. Yawan ni, di ni mainitan sa New York. 5, 6, 7, 8, 9, 10! Yay! Ay, okay, Careful! Iyo to itong gigamit ay mo ay tanis. Oo, imo tatong gigamit. Oo. Same grade naman pa, di ako mali. Sa kuha na lang ugma sa Shangri-La. Okay, let's go! Makakuhan, Let's go. Dito mas pikas. Adi, ako na lang dito. boss lang. Excuse me. Excuse daddy. Excuse daddy. Ha? Pagasolina daw. Excuse Yay! Michael, excuse. Excuse, Mike. Wow, na-amaze ko diri sa Shell. Kinanapod sila yung bills payment, no? Nga kiosk. Nagkuha kong French vanilla. Okay, you want to drink some Chucky? Hala, tiro siya ni Chucky. Chucky. I am Chucky. Gabihan ng bata. Nestle Chucky. Kaya damdam ka na? Yay! Okay, let's go. Alright.
Okay, nakapalit nagkandila. Og tagpila man ang gamatoy. 30. That's good. Kana na lang. Ya, ang baso nga kandila kay 50. Inalak 100 na lang sigado na tanan instead na 110. Anya, nisugot na siya. Sagot naman. That's good. Okay. Nadala grade sa si Ate. Lola, oy. Pero maluoy magpunta, dad. Mausad lagi. Di mo siya madawat Gcash. Kung madawat siya Dili Gcash. sa una katong wala mi gi-rip off po mo jung gihatag ang change. Lahos lang to. Oo. That's daddy's daddy. He's in pocket. Okay ra no kay sindog na ko to. Tanawang Anjo World. Oh, kita ang Jordan. Say hi, Uncle. Say hi. Hi, hello ni hi siya. Cute. Let's say hi to Lolo. It's a Lola. It's a Lola. Basta. Kato nagdamig lechon last time paghawa na mo, gikaon days ago. So in ani Judy kay Kalat. Diya, na basugahan dito. Ito na ilabay. Bye-bye. bye-bye Angkong, Abuelo. See you next time. Flying kiss, flying kiss. Thank you. Flying kiss. Bebe, Michael lang. Flying kiss, Michael. Flying kiss, Angkong. Flying kiss. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah! Flying kiss, flying kiss, flying kiss. Yay! Okay. Bye-bye, Daddy. So, we're done visiting Lolo, Angkong, or Abuelo. We're gonna go to Ocean Park. Di lagi ganoon mo hawa dito. Murag nagpakita tingin yung daddy niya doon. Basin. A few moments later. Yay! Nanami sa Ocean Park. Ganahan kay mag-stairs among baby. Asa ta palit ticket? Na dito. SM Seaside. Mikey, there's a sharky! There's a sharky over there. So 11 po maka fish feeding tanya 12 na bird show. No? Ay, oh, I love Ocean Park. Oh, yeah. Hi. Michael, go! Dad, I want a shark. Daddy, free. Oh! Unsa? Michael! Sharky, say hi, say hi. Hi, shark. Hi, shark. That shark, that shark. Scared. Shy. High five, Mike. High five. He's shy. Shy. Say bye, Sharky. Oh, let's buy some tickets. Na muna kung giingon ni Mukat, dining sa amphitheater. So, mag-buy me tickets. Okay, guys. So, if 2 feet below ang child kay na libre, per si Michael kay more than 2 feet kay mo pay na siya og full price, which is very bad kay sa US kay 2-year-old below kay free. Pero sige lang, it's okay, pangkaon sa mga fish. Asa sila? Daddy, sa Amerika ba kay free ang 2 years old below? Diri kay na ay bayad. 3 years old below, dili ang height ko siya, kundi ang edad. Pero kabalo na ka sa Philippines. Mausad Muna, go to the penguin man, garbage di ay. Next one! Mikey! Yay! Mommy shark tik tirik tirik, mommy shark tik tirik tirik, daddy shark. Kasi sunod. Tirik tirik, daddy shark tik tirik tirik, grandpa shark tik tirik tirik. Okay, let's take our photos. Yay!
let's go, let's go. Wow. Okay, it's okay. Let's go to the jungle track. Okay, we're at the jungle track. Yay, remember you were here like sa Bronx Zoo? Look at the fish. Fishy. Ay, crocodile. Sleeping. Yearling ka. Rocky. Picture with a crocodile? Dapat di ka tong stroller atong gidating kay para lingkod ra siya ba? Dili lang ang kuanda di man siya kita atong duna. Wow. It's a car, alligator car. What are these? Pawan saan ni sila? Mikey, look at the big fishies. Look at the fishy. Mikey, they're iguana, oh. Look, look. Sister Faustina na diri na park. Okay, so nasa di sila yung escalator here. Ko if musulod di ka ato dito aviary di siya mohadlok mo kog aviary. Fear gid na ko ang mga birds. This is the lorries. Nya diri mo palit sa mga photos. Vlog na si Mike. Okay, let's see. Mikey, let's go, let's go. Hey, look at the birds. Let's go, mommy. Yay! Look at the birds. Wow, lorries. Okay, look your girl. Okay, baby, look your Kuya mo, kuyog ko, picture ko. Seven Seas. I think this is the aquarium. Wow. Wow, Mikey, remember kasi kay tanaw mga, hi, fishy! Hi, fishy! Oh my God, si Sandra undulated. Mikey, say hi, fishy! Hi! Iyang gi-aurahan ang fish. Yay, aircon na din. Grabe. Ganohan kaya itong little explorer. Oh! Wow, Mikey, look at the fishy. Say hi, fishy! Say hi! Ay, okay ra, kuya. Thank you. Lagi. Most of the difference, no, sa mga aquarium atong yato, diri, grabe kay mang photo. Sa una, kami ni Frey diri kay nagkuan mi, nag-swimming. Before, if mo tanaw mo sa mong vlog sa una, kay nagpakaon mi sa stingray diri. Nag-feed na sa mga stingray. Look at the starfish! Ipatouch siya sa kuan, muna maghunaw. Boy, ipatouch siya to. I-guide siya. Basta manghunaw lang. Sige, ipatouch siya, Ting. Ipatouch. Don't squeeze. Ting, ipatouch. Or si Paulo lang. Ay, scared. Okay. Wow, daghan kay fishy. Oh! Say hi, fishy! Yay! Muni siya ang taas sa oceanarium. So, naa sila'y snack bar. Mag-stop me for snacks. So, mutanaw lang sa main lunch nat. Kaya anyway, ang feeding show, kay diha raman na sa kuan pa. Sa, Go, Mike! It's so warm outside, cold na dira sa sud. Go. Yay! Mikey, look at the crocodile. Si Kuya kay naglimpyo siya sa sud sa tank. So itong last mi diri kay si Frey ni naog diri sa tank. So kita mo ng stairs, diha siya nag-agi ato last time. Ano na shark. Yay! So may gay na yung mga aircon kay init kaayo. Let's go to the main amphitheater. Kanang nindot og view. Nindot og view? Nya one baby. Diri? Diri? Mas nindot dira? Diri daw nindot. Mag-bird show pag 12. Dira. Kanang dali lang.
Unsay mga fast kana dali ra na ang fast food. Sige kani. Deluxe beef burger. Sige, pwede i-advance order. Please, one is free. Okay. Imo hadad kani lang kang free juicy deluxe beef burger lang pao. Sige, duha ka na lang. Duha na lang kain ani. Nya human duha ka katong chicken and kuan. Nya unya na lang mi sa drinks i-advance na lang. Wow, induta din ni uy. Babe, kato sa una ba, wala pa maning mga tables and chairs, no? Open pa ni din higa. So okay na di diri to no? Oh. Lagi. Kay magmahay tata kung dito tas gawas. Nindot kay guys. Yan, gamatoy ay. Ya, kung dili mo mga aon, pwede mo di sa background, manglingkod mo. Muno sila na ay video si Frey anak. Grabe kay na sila mo eat. Di ba dad? Mga tahong man na ilang kanon. Yay! Our food's here! Mamam na Michael. Duha ka burger. Give him one fries. Ya, kami duha ka buok chicken spaghetti. Thank you. Thank you. For Michael will eat spaghetti also. Dad, give him fries. Yay! Okay, thank you. Okay, thank you. Ay lang siya magkuhan kay ikabuot lang niya. Alright, let's eat, let's eat. So, saan na yung mama me? Spaghetti with chicken. Chicken and fries. Yeah, fries. Yeah, kumusta ang spaghetti? Lami. Lamihan na ka? Yeah, pakalan ako sa Ikaw, Mike? Lamihan na ka sa fries? Lahay, pag itulyukan yung fries, jud. So, ako kay kaning burger, guys. Left and right, spaghetti o fries. Bako kang spoon. Ay, it's Oh, okay. hala. It's okay. Mag-shake. So, mo ni Paulo, burger, red onion ring, o fries. Pero kanigas, galibog ko unsa siya nga sauce. Grabe ka busog. Banana. Ang lamig dito lang banana ketchup. Lamig. Lagi. Lamig yung banana ketchup. Gimingaw, gitag banana ketchup yun. Sa brand, hindi nila i-divulge. Sekreto daw. Apil ang gamato, yula. So wala guys, sa katong pwede ka magtanaw din na kanang maglingkod ka, tanaw ka din sa aquarium. Yay! So, nami sa 12 noon bird show. Oh, nasa day snacks diri oh. Popcorn. Ayun na, we're so full. Movies na lang mga kuya. Are you guys ready? Yeah! Alright, now trainers ready. First ready, set, go. Come on, birds. Go, let's go! First ball, come on, Azul. Send over, come on, Azul. And there's a ball, Azul. And blue wins this round. That's right, Azul. It starts going up to the second number. And there you go, she grabs number 5. So round of applause for Matt Wizard Snow. Mas cute ang first. Unsay others? Unsay na yung mga birds? Cute na! Nya, unsa man ang kuante, ang layout. Maura na, walay lain. Sige, kana lang. Ay, mas nindot wala. Yes, that's good. Mikey, come here! Yay! Go pants for Michael! Go pants! Ay, Nemo! Let's go. Okay, guys. Manami sa Ocean Park. Uhaw kanya. Singot kaayo mong baby. Naglingkod pa sa bag ni Mami. muna sa Amerika kay mag-car seat yun, no? Lagi. So, kato ganina ambot ko nakadungog mo. Kato among joke ba nga. Tanan dito kay unsa ni Mami? Tanan dito kay naibayad kada ay- picture. Taga-skinan ay mamitikay. Naman na apil ang Bird bird show. kay Pero in fairness, gibalik biya ang money. joke man dito nila. Cute kay ang shirt, ah?
Stingray. Cebu Ocean Park. Na siya katong saan sa to, Canada, na siya dinhi, na siya Paris. Pero pa siya katog Paris. Hatag siyang ninanglas siya. Kay drink. Kalasos. Ipaw gid atong langga. Wow, kusog kay mainog water diri sa Philippines. Sa Buyag. Amerika, inom-inom. Bisa Oh. sa ka-drop. Nagbasa-basa na. So, Sige lang na po siya extra shirt. padong mi sa Ayala para magpabugna. Oh, nalang may nag-seaside kay Kapoy na kay Guwak. Lagi. Taas kay Glakwan sa seaside. Kapoy na si Mike. Di Ayala, ba? laki. Upam takadto ka Ayala, balik. Oo, puta ka go. Oh. Few inches later. Okay guys, Michael's in Ayala right now. Si Tata Katsi kay nangita pa og eardrops for Princeton. Are you sleepy, my dear? You're sleepy? Okay, so gipahimuan na mo si Michael og Michael Love Cebu shirt og iyang BFF si Luke. You're pasalubong for Luke. Thank you. Yay! So nagkaon mi diri sa unsa ni man ni sa Chibo, sa Ubo, sa Ayala. Naapod diri sila sa 4th floor. Na dito ang mga sit down meals. Diri kay mga coffee and diri kay kuan na ilang mga coffee o mga hors d'oeuvres. So nag-mango shake jud kay advantage of the mangoes in Cebu. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kailangan din ang mango shakes na. Meanwhile. Okay guys, so padumi sa condo sa kong mom. Okay. Dana mi kaon. Snacks. Nara siya. So, otong Ayala. Ang sa una surrender. Hello. Hello. So at na isa ka room here. Oh, marag sim-sim. Na CR. 2 CRs din eh. Ay, what's this? Access? Access dito sa sunod. Tanawa ang... Come here. Aw na tong view. Morning view. Saan sa mani? Facing south. No, facing south, you know? Nara ang CR. Lalo na itag. Oh, naitag. Nice. Gagawin ka na. Michael! Ay, dili ka po yun, no? Mali na ikot may bag. Bisag asa? Nabami ko sa gibutang. Matanda lang ko. Sige lang. Yan na, ipon din. Good afternoon, Cebu! Bow! Good afternoon, Cebu! The Blancos are here! Yes! Michael! Diba pare-pareha Gataichi si Michael. Pari-parihan sa tong kondo. Oh. Uy, kuya ako, gataichi, bata ah. Yay! 1, 2, 3. Bless us! 1, 2, 3. Bless us! 1, 2, 3. Bless us! So, gibutang ang rug. Dad, you have to put it here, man. Iipit siya. Dapat siya iipit. Okay. Hindi, siguro yun, no? Uy, very nice. Hello, nag-tai chi among baby. Nag-tai chi. Come here, stay here.
So we are on our way to dinner. Sa ganahan yung itsa chikaan, kay makamila ang buwan with kamatis, o ang lumpia, Lagi, bistek. bistek. So, mani siya din ang kuan guys, kanang recreation area. Sa 4th floor ni siya nga recreation area na pa isa ka swimming pool sa taas sa roof deck man siguro. Hala, di na sad na mahuman ang gamatuya diha. Sa kakanaog na sad na siya. Mike, swimming ka? Swimming si Michael. Kani Ayala na ning mismo. Makaagita din niya para Ayala. Nga din sa kilid guys na play area. Ang mga slide, ang mga kwan kay I think gilimpyuhan pa kay nawa man din ni. Na bata sa sunod. Wala pala yung mga kuhan. Nagikan dito sa pool guys. Muna din yung access sa Ayala. Mugawas na siya kilid sa chapel sa Ayala. Muna da yun. 20 minutes later. Ganina sa kuhan ga mango shake. Mango shake sad. Ha? Lamian ka mango shake, Michael? So, napot na mong pagkaon, guys. Natay lumpia dinhi, bistek Tagalog. Ano sa'yo, diya? Kang Michael's mango shake, crab relleno, scallops, crispy pata, manga with bagoong, and salted egg with tomato salad. Kaon ka munggos? Pagkaon tanig munggos. Si Michael nagkaog munggos. Favorite na niya ay Kani mo na ako favorite di guys ay kayong lumpia ug bistek. Ika round 2 na niya no. Uy, clap po. Round 2 na ni Michael. Wow. so nag-grocery ni sa marketplace. Sa Rustan's Marketplace, si Buy Michael. chocolate. I think Oh, chocolate. Chucky din, Chucky. Nagpalit sa tagsaging saba. Michael, vroom vroom. Vroom vroom. Oh, vroom vroom. Nag-behave si Ma. So, nagkuha mi ani guys. Pambaon na to sa Shangri-La ugma. Yep. Let's go.